Nadakpan sa kapulisan ang gitumbok ka lookout sa pagpanuli sa duha ka tindahan sa Alahas sa F. Calderon Street, Barangay Ermita, Cebu City. Nadakpan si alias Mikmik sa Upper Turalba, Barangay Apas, Nindakbayan, Subo, kinsa nakuhaan og 50 gramos sa gidudahang shabu ug usa ka 38 revolver. Nakuhaan siya og mga CCTV footage. Ang kalabigitan ni alias Mikmik mas gipalig-on pas pamahayag sa mga saksi nga nagtumbok nga apil siya sa krimen. Nakitaan ang suspek sa wa pamahitabo ang tulis. Atol sa tulis ug human sa pagpanulis, din siya ang gitumbok nga nagdispose sa mga armas nga gigamit sa pagpanulis. Gisubay karon sa kapulisan kung asa gidispose sa suspek ang mga armas. Apan hugot nga gipanghimakak sa suspek ang kalambigitan sa pagpanulis. Apan giangkon niya nga isip habal-habal driver. Nasakyan siya sa duha ka mga tulisan sa lahog nga nagpahatod usab sa gawas sa motel dito na sa Dakbayan sa Talisay. Una na narakpan ang driver sa getaway vehicle sa mga tulisan dito sa Dakbayan sa Mandawi. Dili mo ubos sa siyam ka mga tao ang giingong nalambigit sa krimen ug 5 na ang nainhan sa mga otoridad apil ang usa ka pulis nga tagiya sa getaway vehicle. Wa jud ko sir, baro ko sir kay dako BJ pakita sir. Gika sa buntag hantod sa udto. Wa ko ba sir tulisan ba to sir basta nagpahatod ra sa Talisay. Our evidence is strong against these people, no? So we have identified them. We have known their names, and we have definitely established their involvement in that particular robbery incident.